Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Veritate, wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanot. Straight to the point. Kinalagay po inyo boss kalagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karamay gala nga Huwebes, pitsa 4 na buwan sa Hunyo tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagawan-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanot. Straight to the point. Nagunas to maskutanan karong nga buntaga mga kigsunan. Senado nag-convene na gyud kagahapon human kalit nga nibutho si Senador Francis Chis Escudero. Gisugat pa kinugpakpak gikan sa mga tao dito sa gallery. Straight to the point. Nideklarar dayon ang mga senador nga sakop sa minority nga duna na sila'y quorum kay 12 na ang present og nibakanti na ang tanang posisyon. Straight to the point. Si Senador Sherwin Gatchalian mao'y gipili nga Senate President pro tempore. Og acting Senate President. Straight to the point. Kanta nagpagtagad do butaga mahigala. Samtang medyo grabe way hunong ning atong Senado mga kaigalaan. Kada adlaw murag teleserye labaw pa sa labihan ka thrilling kay mahigala matag adlaw murag sa salida pa nagatang gyud ka kasamang king. Straight to the point. Unsay sunod nga mga mahitabo. So gahapon mga kaigalaan dunay pagtunga ni Senador Chis Escudero og unya duna na mahigalay og ang minority may pasultion ang grupo mahigalan na Win Gatchalian okay na sila. Duna na quorum busa ila mahigala nga gideklarar ang tanang mga positions as vacant o gi-elect mga higala dayon pro temp si Senator Sherwin Gatchalian. Straight to the point. Og unya ang lain mahigalang mapagan aniron ang Senate Blue Ribbon Committee gipanguluhan na ni Senador Erwin Tulfo sa ila mahigalang pagkuha panudlo na og bag-ong chairmanship mga kagilaan. Bag-ong mga chairperson sa nagkadaiyang komite ba. Straight to the point. So unsa may mahitabo mahigala ron sa gikatakda ng Senate Blue Ribbon Committee hearing nga ipatawag ang 18 Marines. Straight to the point. Under mahigala sa leadership ni Alan Peter Cayetano. Gubot pa ni lukot mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Ato ni hatagag pag hisgot lumutaga simple ra ni mga kaigalaan. Kay mura man og malibog tayo ng kalakihang uban. So ang gilalisan ani mga higala kung kadtong nahitabo kaghapon nag-constitute ba og quorum wa ba. Dako kayo nga butang gumikan kay mo na follow diha kung legitimate ba ang mga nahitabo kaghapon o dili. So ang basihan may gala unsa man duha ra ka numero ning asa man magkwintada di ay og basihanan sa simple majority nga makadeclare og quorum. Arribas 24 tungod ka 24 mga senador or arribas 22 ka 22 na lang kuno habilin nga naa gawas nun nga mga senador. Ato ni hatagag pagtagad do buntaga mga sukit tigpaminaw. Kay medyo naadiha mahigala na hitabo nga og ari ka mahigala dumadapig ka makigalaan sa wa pay labot niya ako isgutan ang balaod og sa aktual nga mga panghitabo mahigala kay mahitabo mo gani dunay balaod doon na pod mahigala puwersa ana. Asa ang puwersa mahigala aning napitaron. So gawas ana kiniya mga DDS mga sukit tigpaminaw og di para to nya na tang isgut balaod kadto mga pabor mahigala sa mga Duterte miingon jud nga ares 24 ang ihap day ares 24 ang kadto pong suko sa mga Duterte mahigala ares 22 oy. So atong i-simplify asa man maggikan ang kwintada sa 24 ka mga senators o 22 ang kinini ang grupo mahigalan ng Win Gatchalian naningkamot yun to mahigalag bira og duha ka senador kay 13 man yun at least kung doon ay 13 maka-elect og bag-ong Senate President
Ang ilang gibira gyud duha ka senador at least. Ha? Or tulo ka senador baka, mas mulapas pa. Kay aron pagkuha ng gyud quorum ba o pagkuha mga higala og makaili kag Senate President because under the Constitution kinahanglan magyud nga ang Senate President mga kaigalaan maka-ili ka og Senate President kung kinahanglan nga doon na mga higalay 1/2 plus 1 sa all its members. So adto ka mo ihap sa 24. Mo na nga ang ilang gibira gyud duha or tulo wa man madaas jinggoy. Kay primero bitaw day ang hihong ato na nay duha nga mada. Kuha gyud duha raway libog, no? Para og duha makuha, at least kuha ang 13. Wa nay angay panglalisan. Karon kay maglalis man nga asa man sugod ang kwintada, ari sa 24 or ari sa 22. Asa man kuhaon ang kurom. Nakabira pag duha unta mga higala ang grupo nila ni Win Gatchalian day mingon na okay na 24 makuha. Usara man ginabira. Si Chis Escudero naman ginabira. Adi Arenas 22 kuhaon ang kwan, ang kwintada. Higalay na hitabo nga kurom kay 12 raman mo na ilang argument. So importante kay ni mga sukid tig paminaw madayon ang hearing or dili. Ikatakda na gud nga madayon karong buntag mga higala. Nya ang pikas gabahin pod naningkamot sila nga di gyud madayon. Nya kining pagpaningkamot nga di madayon mahigala medyo prangka-prangka lang pagka-istorya makigalan kadto mga na-involve ani. All the way to the Malacañang mahigala do na may mga na-involve ini. Sila si Amina Pangandaman, sila si Lucas Bersamin, Traigib Olaybar, Adrian Bersamin, Jojo Cadiz, nanagod doorstep sa Malacañang. Kung madayon na mahigalang hearing bida. Dako man kayo yung buto ni karong adlaw. So, imuon yun ang tanan nga dili madayon ang hearing mga kaigalaan. Straight to the So, point. kisa may pagan iron, ang Senate Blue Ribbon Committee hearing, madayon or dili. Kani, lahi na po ng isgutanan kay medyo madugo man ni Indekin. Naay problema ani, ato ng isgutan niya itong taod, mga sukit ng paminaw. Kay mo insist mahigala ang grupo ni Alan Peter Cayetano, madayon, ang hearing karong adlaw. Ang grupo pong Win Gatchalian, nag-issue na magaling memo si Win Gatchalian dahil work from home lang sa ta. Dinhin na to may isgutan ang balaod, purely balaod, og asa dapit mahigala ang puwersa pod, no? Dako ning isgutanan mga kagilaan, ato ning tagag pagtagad rubutaga sa atong pabanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kining point. presence si Chis Escudero kagahapon, at least naghatag lang sa mga higala gray area indekin. Mao ra gina. Kay obvious man 24 mga higala ka senators at tukhaon may higalang kwintada sa 24. Kinahanglan mo bira sa duha, wa ka bilang duha. O nakabira pag duha, wa na ilalis 24 gyud. Wa man kabira, di usal man ginabira, di 24 to kita hon. Medyo nahimo tang kuan ning kalaki hada. Kanta ning pagtagad rubuntaga mahigala sa atong paguban-uban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. So medyo madugo ron ang Blue Ribbon Committee hearing og madayon ba or dili. Paningkamutan gyud ang tanan nga dili madayon kay dakong bulabog gini. Dako man gyud buto mga kaigsunan. Dako kay buto og madayon mga higala mo na paningkamutan nga di gyud madayon. So dunay gray area katong presence ni Chis Escudero paghatag to gray area lalisono na. Kay wa may lalis unta to mahigala kung kuan. Kanya na taod ha kay aron na explain tanig maayo mga sukid tig paminaw. Samtang sa pikas nga bahin mahigala mga balita, dugang mga balita din sa ato. Mga nagtagak-tagak nga bato o rockfall sa National Highway sa lungsod sa Sugod gi kabalakan mahigala nga makahatag og risgo sa mga motorista nga moagi sa maong lugar. Kabilin pa kini sa nahitabo nga kusog nga linog didto sa Northern Cebu. Straight to the Labi na point. kini nag-uwan-uwan mahigala bitaw nakalabay ta na mahigala sa may sugod area day murag kuyaw-kuyaw gyud no. So kung mag-uwan-uwan medyo lisod kayo sa mako mga tagak na mahigala mga dagko mga bato diha. Pero delikado mga sukid tig paminaw. Straight to the Kini point. guban pang mga iskitanan yung mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM.